Suspek sa pagtigbas patay sa tulog ng mga bata sa Samar, nadakpan. Ano ang detalye? Human sa duha ka semana nga pagtago-tago sa bukid sa Marabot, Samar, nadakpan na si Michael Maki Ferreras. Si Ferreras, 28 anyos, taga-barangay Pinamitinan, Marabot, ang gitudlo nga mipatay sa duha ka bata nga nag-edad sa 12 ug 13 anyos. Ang ikatulong biktima nga nakaikyas ug kasamtangang anaapa sa ospital ang mitudlo kang Ferreras. Ang usa sa mga biktima gituuhang nahilabdan sa suspect sa wala patig basa patay. Base sa investigasyon sa kapulisan, ang manag-agaw miadto sa umahan aron manguha og kamuting kahoy. Dinhi ilang nasugatan si Ferreras kinsa usa ka mag-uuma ug paryente ra sa mga biktima. Ug didto na matud pa nahitabo ang krimen. Pagkaya na, ginfailan natin una last week in murder, tapos in frustrated murder. So yan na, ginhulat na naman ang resultan autopsy kung may involved ba na sexual abuse or sexual assault para makafile kita in rape with murder. 2 counts of murder ug 1 count sa frustrated murder ang gisang-at batok sa akusado. Matud sa kapulisan, giangko ni Ferreras ang krimen apan Hadto nga time na ginpapanigbas ito niya, hinin diri maram niya ginbubuhat. O kinalasan na lay ang kadanan kabatahan niya tubangan, mga damunan tinigbasan, tas nakita niya sundang may dugo. So dinalagan na lang niya. Di niya maram niya kung tipakain kay basta. gawas sa insidente walay laing kaso nga giatubang ang suspect. Nico Sereno, Balitang Bisdak.